ug dinhi ning atong tulumanon. Inyong masayran ang kamaturan kay sa kamaturan. Ato sang pasultihon ang atong presidente si Bad Edgar sa iyang pasiuna nga pulong o Darabrad. Okay, bayong adlaw nga Huwebes kanatong tanan mga kaigsunan. So ano na usab kita nga itong programa kayo sabay kamaturan dili sa tuang merkado. So sugod kini pinaagi sa pagtugod sa tuang kadakuan sa simbahan labi na sa itong Pura Paroko si Reverend Father Jo Marie Pulo nga mo ining pirma ni approve sa atong gipangayo nga permit market fixing dinhi din giaprubahan kini sa tuang buhutan nga mayor si Mayor Dexter, Honorable Mayor Dexter Angla nga ning approve sa maong permit usa ka sulod di sa iyang termino wa may gibutan diri nga ma-expire nga tuang permit mga higala. So ato lang ning ampingan labi na sa itong mga kauban ng aking pagpahinomdom ato ning ampingan kini pagsalig sa ito ang mayor kanihatag siya o permit kanato sulod sa iyang termino o pila man siya katuig nga mangalagad sa itong lungsod maupod ni ang panahon sa ito ang permit. Ang iya lang pagpahinomdom kanato ng mga safety nga dili ta mangaway maro gina dili ta mangaway. So sa may tuyo nato nga niya man ta dinhi dili aron pagpasakit sa atong mga kaigsunan nga dili pareha natong pagtuo labi na sa mga igsoon natong mga namiya sa simbahan Katoliko. Ato lang silang pasabton o unsa kaminungdanon ang atong doktrina, dili nato sila pasakitan kay sakit na mangdaan ang kamatuoran nga atong gihuptan nga wa nila dawata o mahinungdan na silang libiya plus hatagan pa nato sila og personal sakit pa jud kayo inay mobati pa na sila kaanugon nga mobalik sa atong simbahan di na lang hinuon kay ngano murag gibati naman nila nga kaaway ta nila ug ato silang himong kaaway. So muna nga kamo welcome mong tanan sa pagbalik sa simbahan Katoliko kung kamo makasabot nini nga mong gihimo karon. So dili ni pagpasakit labi na usab sa itong mga kaigsunan nga mga Muslim nga niya dinhi. So dako ang among pagrespeto sa inyong pagtuo kung usab paminawa lang mi kung namoy na oyunan o wa mo kaoyon na pwede po mo mangutana kay di mi manglabot sa inyong doktrina. Kung nanahunsa na ng inyong doktrina diha isip Muslim wa mi labot ana padayon lang mo padayon lang po be busa ang ako alam pong mga awhag po sa itong mga igsoon ng mga protestante kung nibiya mo sa Simbahan Katoliko kay gusto mo maglain at mo pagwalis sa mga dapit nga diin wa pamutuo ni Kristo ayaw lang mo din nga kanang magabig mo sa Simbahan Katoliko nituo naman ni Kristo at lang mo dito sa mga lugar sa mga nasod nga wala pa taon makaabot ang ebanghelyo ni Kristo tabang mo. So usa lang ang katutuyo nini mao ang paghatag og kaluwasan sa mga tao kay matod pa ni Kristo diha sa ni San Pablo ng Timoteo 2:4 buot sa Dios na maluwas ang tanang tao. So mutabang ta dinhi kang buto sa Ginoo na gusto niya nga maluwas ang tanang tao. Ug sa may gingon ni San Pablo diha sa unang Korinto, unang Timoteo 4:16. Pagkugi kamo, pagwali sa mayong balita. Kay pinagi ni maluwas mo ang imong kaugalingon ug ang mamati kanimo. Muna nga ang tuyo na to nini mao ang pagluwas sa uban. Unya
Matod pa ni Santiago, sa iyang suwat diya sa Santiago, Kapitulo 5:19, kinsa katong makapabalik sa usa ka makasasala ngadto sa pagkamatarong, magluwas kaniya o daghang makalag ang maluwas tungod kaniya. Nabot pasabot, kung maluwas ang giwalihan, lapaw nang nagwali. Pero, kung ikaw nasayo nas kamatuoran, kung yawa ni mo himuha, makasa ka. Ang simbahan nagtudlo og sala, ang gitawag og sin of omission. Asa man ang mabasa, Santiago 4:17. Kung nasayon ka, nakanaagay pagkabuhaton, apanwan ni mo buhata, nakasa ka. Para sin of omission. Muna nga kita, nga naibawas na maturan, giingon sa Ginoo diya sa Ezekiel 33:1-9, ang magbalantay kung wa magpahibaw, wala magpasidaan sa iyang katawhan nga nay umaabot ka kalaglagan, kung dili siya magpasidaan sa katawhan o mamatay kining tawhana, paninglan ko ang magbalantay o siya mo'y akong pagkasilutan. Apan kung imong sultian ang katauhan sa kabaturan, apan wa siya maminaw, wa siya mamati, nagdumili siya o mamatay siya nini, wa kay labot sa iyang kamatayon, wa kay labot siyang kasalanan, dili ko ikaw paninglan. Nabot pasabot, ato lang himuon ang atong katungdanan, ang atong obligasyon sa pagpahibaw sa kamaturan. Mutuo man sila og dili nato bugson. Dili nato bugson. Kaningon ng Ginoo, pasagdi ang mga dautan nga magpabilin silang pagkadautan, ug ang mga matarong nga magpabilin siyang pagkamatarong, kay kining kalibutan na karon hapit na matapos. Mao kana makaigsunan ko na ni Kristo, o mao to among tuyo, mao gyud ang pagtabang sa plano sa Ginoo nga maluwas ang iyang katawhan. Sa ito ibalik sa ito ang Vice President External, sa itong safe delivery sa parokya ni Senior Santo Niño, si Brother Cipriano Bautista. Salamat po sa imong mayong pagpahimatngon nga di gyud ay maayo nga mga wayta kay wa na si Kristo sa atong kinabuhi og mangaway. Kinahanglan nga ang Kristohanon kuno andam sa pagpaubos bisag unsay mga magpaghitabo, mao nay Kristohanon, mao nga ang ato adire na dakong pagpaubos mudawata sa mga unsay mga isyu bisag unsa diha, kay mao kanay gingon sa Ginoo nga ang sakto nga Kristohanon ana ang pagkamapaugsanon. O karon di ta maglangan atong ihatag sa atong igsoon ang sa katema nga pagahimon ni Engineer George Duaris nga gikan sa panghagban, ug atong sugaton sa masipang pakpak si Brother George nga mohatag siyang tema nga mao ang matuod na iglesia. Brother George, imo ng panahon. O naot nga itong bisan ko do kanang bisita diha sa pagpamalit o pamaligya, pero nahibaw ko ngayon yung daunggan na ang katunga diri nagpatalinghog. So, salamat daan. Brother George. Okay, salamat kayo. Brad Sipre, akong kauban sa nila. Ang mga tao nga upang magtutuo diha tungod sa maayo ug kinumayan nga mapulong dito sa laing tinuuhan, nahitabo nga nadayon taon ato mga kaisonan dito. Ha? So, ni ara ang maong matuod ng iglesia. Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga simbahan. Sa English pa, Holy Apostolic Catholic Roman Church.
kana mao ang tinukod sa Dios. Daghang salamat ug mayo uto. Okay, daghang kayong salamat pa George sa imong maayong pagpasabot sa diha sa matuod nga iglesia. O maulay ito ngangat ang tinuod ay nga iglesia na upat katimaan, upat ka marka. Katukunong una mao ang panaghiusa kay gikan sa panahon sa mga apostoles wa gani mabungkag kanuna nag-usa hangtod karon sa mao gihapon gimbuhaton sa tapat tinuod gyud nga ang Katoliko ana ang panaghiusa di pareha sa Protestante nga si Martin Luther mao tay una ning siag sa Katoliko og naghimo og pundok nga gitawag og Protestante niadtong 1541 unya kung sila ana ang panaghiusa nganong nabungkag man sila sa tulo Zwinglianism o Calvinism Lutheran nahimo silang tulo sa tapawa diha ang panaghiusa lahi sa Katoliko nga sa sinugdan pagbuhat o pagtukod sa iglesia nga gitukod sa atong Ginoo wa gani mabungkag sig pasabot sa tegson nga gining 50,000 ka tinuhan nga nirehistro pulos na ning tabang sa Katoliko aron maluad pero naluad ba wa gyud maunsa kay ngano ni gisaara man si Ginoo nga ako mag-uban kaninyo hantod sa katapusan sa kalibutan mao na nga ang Katoliko wa gyud mapukan wa gyud maunsa ang simbahan sa Katoliko. Ikadahang timaan katong gingon ni Brother George nga santa na ang pagkabalaan mangutana ko ninyo naabay nang himong mga santos diha sa laing relihiyon naawa diin man gikan ning nangahimong mga santos kana inyong gihimong patron sa barangay San Isidro, San Pablo, San Martin, San Vicente diin man gikan ang mga santosa gikan na sa Protestante o sa Katoliko kana mayo sa katimaan sa iglesia nga gitukod nga dunay nangahimong mga balaan nahimong mga santos unya sayon-sayonon lang nato pagbiya at hinon ta sa tinuhan nga di makaluwas wala nga ikatulo nga timaan Katolika si Kristo nga nagtukod sa iglesia mao kana ang gitawag og Katolika tinuuhan nga gitukod sa atong Ginoo nga mikaylap sa tibuok kalibutan nganong ning kaylap tungod sa mga apostoles si San Pablo niadto sa nakato na sa Espanya kaya ni man sila nga ang Katoliko kay kada Espanya di sa Israel roon sa may gingon sa Roma 15:25 si Pablo human sa panghatag sa mga hinabang siya miadto sa Espanya sa tuma dito de San Pablo sa Espanya sa mabasa sa Biblia ug mao na nga si San Pablo nagpili pod og mga tao dito nga gihimo niya nga mga isip mga pare ug mao'y to si kuan ni abot dire si Magellan si Padre Valderrama ning are dire og kano sa mare natong 1521 si Magellan o si Padre Valderrama ang nagda sa Katoliko dire sa Pilipinas karon pag-ari dire sa Pilipinas nahimo bang Kristyanismo ang Pilipinas? Nahimo. Mikaylap ang Kristohanon sa tibuok Pilipinas. Tungod kay gisugo na si Ginoo nga iwali ang mayong balita sa tibuok kalibutan. Mo naning abot dinhi sa ato ang nasod. Ang pagtulunan ni Kristo pinaagi sa mga apostoles. Nga
di gad kini ingon nga kanang kaya ganing natong pagtulunan kay gisaara ni si Ginoo nga kini iyang ubanan may hinungdan nga kini bikaylap ug wa gyud mapukan. Ikaw ug mo to ang mga timaan sa atong baton nga iglesia nga kisaysay sa atong John Bar George. O karon atong isulod ang lain usab nga tema nga atong pag-at-aton pinagi sa may gison nga si Brad Panleo Pitalcoren nga gikan sa panghagban sa atong QC o safety o dawata Brad ang microphone aron nga magsugod na ka sa imong tema. Daghang salamat Brad. Atong tigpaila. Ug akong pagtahod sa ato nga barangay captain diri sa Lapakansor Inabanga usa ka batan-on nga barangay captain si Warbin og ingon man sa iyang mga kagawad o ingon sa iyang mga appointed nga mga tanod o BSW tanang mga appointed o kanatong tanan nga na din mayong buntag Dunya sa atong tibuok kalibutan nga ila gayud nato ang tulo ka mga personas kay sayang lang man sa atong pagkakatoliko kung sige ta og simba-simba matag Domingo nga wata kato kaila sa tulo ka mga personas busa nining among gihimo karon nga market preaching among pamatudan nga diha sa Santa Iglesia ipanudlo gayon ang tulo ka personas nga usara ang ilang pagka-Dios. Ang tulo ka personas nagpresenta kana og ang Amahan, Anak og Espiritu Santo. Mao kana ang tulo ka personas og usara ang ilang pagka-Dios. Kung unsang pagkaunsaa nga ang usa ka Dios aduna may tulo ka mga personas. O kung ngano nga ang tulo ka managlahi nga personas usara diha sa pagka-Dios. Kabahin kini sa misteryo sa Trinidad nga wala pa nato matugkad sa atong pag-isip. Apan ang doktrina sa Santissima Trinidad atong masabot. Tungod kaya ang gikinahanglan niini mao ang paghibalo sa kahuglugan nga sa mga pulong gagigamit sa pagsaysay sa maong doktrina. Ang kinaiya kong nature mao ang lingtungan ay nga hiya sa kabutang. Mao kini ang nakapamao sa butang inganlan. Ang kinaiya mao ang makapamao sa paglihok isip mao nga pagkamao. Pananglit ang usa ka tawo sa iyang paglihok nagikan sa iyang pagkatao. Ug diha bahin samahan mabasa nato diha sa Deuteronomio kapitulo 32 bersikulo 6 nga ang Amahan nga nagbuhat sa tanang mga butang amahan natong tanan. Manay usa nga sa tanang mga tao mutuo gayud og amahan. Og diha sa Anak nga mao si Kristo mingingon ang Amahan nga ikaw ang pinangga kong anak nga gihimutan ko pag-ayo. Mabasa diha sa Lucas kapitulo 3 bersikulo 22. Og labot sa Espiritu Santo mabasa diha sa Salmo kapitulo 51
versikulo 11, nga ang Espiritu Santo magpuyo sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon sa atong lawas, kay kining atong lawas mo may templo sa Espiritu Santo. So masabot na to nga sa matag usa ka nato na ang Espiritu nato kay templo man ta sa Espiritu Santo. Sumala diha sa Salmo 50 11. O sa pagpaglaog sa Dios, paghimo sa Dios sa tao, siya mingon, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Nagpasabot nga ang amahan dihay kauban sa iyang pabuhat tungod sa paggamit sa plural personal pronoun nga nato. Sa pagpagalaog sa Dios iyang silot sa katawhan nga buot magtukod og turi nga musangko sa langit, siya mingon, manganaog kita ug libugon ta ilang mga pinulungan aron dili sila magkasinabtanay. Ang plano sa Dios nga mao nga gilibog ang mga tao nga magtukod og tiri nga musangko sa langit. Kay kuyaw kayo og naay turi nga musangko sa langit nga naay aeroplano naglupad-lupad sa ibabaw. Unya naay turi nga ning sangko sa langit, mabangga. So natuman nga wala makahimo ang mga tao og turi tungod kay gilibog man ang mga tao katong sugoon og kahoy, sugoon og tubig kay imasa. Di na matunong tungod sa kabubuton sa Dios. O sa pagtawag sa Dios kang propeta Isaias, siya mingon, kinsa may akong ipadala o kinsa may muadto alang kanamo. Isaias kapitulo 6 versikulo 8. O si propeta Isaias mingon nga ang Dios ug ang iyang espiritu mao'y nagpadala kanako. Isaias kapitulo 48 versikulo 16. Ug diha sa daang tugon salatunon kayo ang mga teksto nga nagpasabot nga dunay kapin nga nausa nga personas, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Sa lain usab nga mga katuyuan sa Amahan, ang plano sa Dios nga Amahan nga ikaduhang personas magpakatao sa usa ka babae o sa taliwala sa mga kababayenhan, si Santa Maria ang gipili sa Dios. Busa kinahanglan nga si Maria masayod kung kinsa ang iyang gisabat. Ang anghel miingon kang Maria, kung konsad kanimo ang Espiritu Santo ug ang gahom sa Dios magpabilin diha kanimo. Nagpasabot nga ang gahom sa Dios nagpabilin diha Maria, may gahom si Maria. Dili basta-basta nga si Maria di nato tahuron. Kay naay gahom nga gihatag sa Dios nga Amahan. Og petungod sa pagbunyag sa to ang Ginoong Kristo, kung man kabunyagi si Jesus, nakita sa San Juan, kasi San Juan man mao nagbunyag sa atong Ginoong Kristo, nakita niya nga nabli ang langit ug nagpakita ang Espiritu Santo sama sa dagway sa usa ka salampati. Ug may tingog gikan sa langit nga nagingon, ikaw ang pinangga kong anak nga gihimutan ko pag-ayo. Lucas kapitulo 1. Lucas kapitulo 3 versikulo 22. Ikatulo, sa gabi sa pagpasakit ni Jesus, si Jesus misaad sa iyang mga tinunan, mangayo ko samahan ug laing manlalaban ang espiritu sa kamatuoran. Mabasa diha sa Juan kapitulo 14
versikulo 16. Ug ang ikaapat, sadayong sa kanisus ngadto sa langit. Si Jesus ni mando sa iyang mga tinunan. Panlakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan ug himuwa sila nga akong mga tinunan ug bunyagi sila sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ug tuod man ang mga apostoles nanlakaw, gisangyaw nila ang gitudlo sa atong Ginoong Jesucristo. Og sa pag-abot sa adlaw sa Pentecostes, si Apostol Pedro ningon kanila, pag hinulsol kamo sa inyong mga sala ug pagbabunyag sa ngalan ni Jesucristo, kumusta man kita karon? Binunyagan ba ta pinaagi sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo? Dili lang kaha kita gituslo sa tubig o gipangutanan nakakita ka ba sa Dios? Ang paagi sa pagbunyag pinaagi ni Jesucristo, bindisyonan kayo aksyon sa pagpanguros sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Si San Pedro nagisgot nga ang atong pagkatinawag mao'y pag-ambit sa kinabuhi sa Trinidad. Gipili kamo sumala sa tuyo sa Dios nga mahal, ug gihimong mga balaan pinagi siyang Espiritu aron magmasinog tanon kamo kag Jesucristo ug mahinluan sa iyang dugo. Kumusta naman karon ang atong tagsa-tagsa ka kinabuhi? Nang sunod ba ta ni ining giingon sa ato ang amahan nga magmasinugtanon kita ni Jesucristo aron mahinluan sa iyang dugo. Sa unsang pagi nga kita mahinluan sa iyang dugo? Diha sa atong pagkalawat sa gamay kayong hustiyas nga human pagkasagrar sa pare na himong lawas sa atong Ginoong Jesucristo. Muna makapalimpyo sa atong tagsa-tagsa kagalingon ang pagkalawat diha sa Santos nga Misa sa usalang kagamay nga hustiyas. Kaysa gingon ko na nga ang pagkonsagrar sa pare nga mahimong lawas ug dugo ni Kristo matuman kayo tungod sa gahom sa atong Ginoong Jesucristo. Una mga kaigsunan, nga diha sa Biblia giingon man nga itudlo kini sa inyong mga kaigsunan. Mo bitaw inungdan nga niya kami karon dinhi mga igsuon sa pagtuo nga mga Santa Katolika Apostolika Romana. Ato kining sundon ang payman mo sa atong Ginoong Jesucristo. Kay mo kuni ang kapuhuhan nga makaadto kita sa langit kung magpuyo na ta siyang mga kasubuan. Okay nga po dire. Una ka mo sa inyong balay, ituglo kini sa inyong mga anak. Sa panahon nga naa ka mo nangaon, sa panahon mananghigda, o sa buntag ba? O kini nga niining pagtulunan sa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga atong itudlo sa itong mga kabataan ang pag-ila sa tulo ka mga personas nga usara ang ilang pagka-Diyos. Daghang salamat. Okay, salamat pa sa imong pagpasabot sa gitawag og Santissima Trinidad kon tulo ka personas nga usara ang pagka-Diyos. Salamat pa. O palapan ako gamay kining tulo ka personas nga usa ka pagka-Diyos. Kasagaran gud sa atong mga igsuonan nga uban nga mingon gyud nga unsa ba ang amahan Dios? Dios, katalikod Dios. Ang anak Dios, may katalikod Dios. Ang Espiritu Dios ba? O Dios, sato pa tulo na kabuk ang inyong Dios. Kining mga pagtulunaan na
lisod kining sabton kundi nato ayohon. Kining giingon nga atong nahibawan nga ang amahan, ang anak gikan sa amahan, ang espiritu gikan pod sa amahan, gikan sa Dios. O kinsa maning espiritu Dios o ang anak Dios, wa magpasabot nga natulo kabahin ang pagka-Dios. Kay ngano, gikan man sa silang tulo usara. Tungod kay ang Dios ang mao na siya, ang espiritu mao na siya, ang amahan ug ang anak mao ra gyapon na siya, ang amahan. Mao na nga wa gyud na sila mahimong tulo. Nahimo na ng tulo gumikan sa persona. Kay unsa man ang persona? Mangutan ako, unsa ning persona? Kining persona dunay ni kabubuton, gawas nun. Dunay sa labutan. Manay gitawag sila og persona. Kumo kay amahan na doon na may salabutan, kububuton, gitawag na siyang persona. Ang anak kay doon na po sa labutan kabubuton, gitawag ako ng persona. Ang espiritu kay doon na may kagawasan o kabubuton o salabutan, gitawag ako ng persona. Mao na nga gingon nga usa ka pagka-Dios apan dulay tuno ka persona. Mao na nga ang ilang persona mahimo nga nagkabuwag apan ang pagka-Dios dili mahimo man kabuwag kay siya ra man na. Pareha ba na sa usa ka tanghaga, nakoy tanghaga nga ipabati ninyo kaysa to makatubag akong premyuhan. Ug ang premyo kanang aho siyang pasurlo si FD aron nga naghanap ni kauban. Doon ay tanghaga, gingon diha nga may duha ka amahan ug duha ka anak. Unya, ning order sila og kape kay mamainit og tulo ka tasa. Ngano nagkaapod man sila nga sila duha man ka man ug duha ka anak. Ning order og tulo ka tasa pero nagkaapod. Ngano nagkaapod man sila? Unsa man inyong tubag? Kana sayo nimong paminahon pero lisod nimong tubagon sulbaron. Mausap ana ang Santissima lisod tukaron nimo pero kung ayaw lang nimo pagsabot dili lisod kay ang pagka-Dios wa gyud mabahin, wa mabahin kay ang espiritu gikan na sa amahan, ang anak gikan sa amahan. Mana nga sila usara diya sa pagka-Dios. Unsa man ang kwan tubag nato, mana di sa kumutubag ato o buhay gyoy mutubag, unsa na kumutubag o buhay gyoy makatubag. Duha ka amahan, duha ka anak nga ning order og tulo ka kape, tulo ka tasa nga kape. Ngano nagkaapod man sila sa atong sabot upat sila kay duha gud ka man, duha ka anak. Nya ngano nagkaapod man sa tulo ka tasa nga order. Ingon ana ang Santissima Trinidad lisod nimong sabton. Sama sa usa ka kayo Brad Preno atong kauban ato i-acknowledge atong kauban safety kanang sama ba sa usa ka kayo maghisgot tag usa ka kinaiya, ang kinaiya sa pagka-Dios di na gyud na siya balik di na mosog. Kung manganak ang Dios di ang anak Dios pod sa to pa si Kristo Dios pod. Kung pananglit punutan na to sa kabaw mananap, ang kabaw ang kanaiya sa pagkakabaw, kabaw ra gyud na siya di na mahimong kabayo. Ang iyang anak di pod mahimong kanding kundi kabaw gyapon. Sa to pa ang pagka-Dios pod kay Dios man ang amahan, Dios pod ang anak.
sama sa kakayo. Na sa kakayo doon ay tulo ka may kinaiya ang sa gitawag og kayo ang iyang kaniya mo sa kakayo. Kung sa iyang kuan na si tulo ka doon ay tulo siya ka matang. Ang iyang pagkainit, pagkakolor puwa ug doon ay kahayag. Kung ang usa kakayo kuhaon nimo ang usa ang iyang kainit imong kuhaon, di na matawag og kayo. Ingon na ang persona, tulo ka persona nga di gud mahimo nga kuhaon imong usa kay kanang silang tulo kanunay anaan panagiusa pananglitan sa pagpanguros na ang aman anak pagbunyag sa atong Ginoo diha gipadayag ang amahan anak ug espiritu kanunay gud na magkahiusa ng amahan anak ug espiritu ug manay gipasabot sa atong igsoon Brad Pedro Petal Koren o atong isunod karon ang sunod nga mulong ikaw si atong isuon gikan sa bago usa ka POC o CFD okay iyang pag-at-aton karon ang iyang tema nga mao ang si Kristo ang pagka-Dios ni Kristo dapat sa makaw sa pa mayong buntag na tunanan ni Kristo. So akong sabot din sa akong tema mao man ang pagka-Dios ni Kristo tungod kay atong kita sa atong palibot nga naadyoy wala mo tuon ni Kristo nga siya Dios. So ako ipasabot din nga si Kristo Dios. So akong tema kay si paman pagka-Diyos ni Kristo. So akong tikapot pagka-Diyos ni Kristo tungod kay si Kristo nagdamag duha ka kinaiya sa pagkamatod nga Diyos o pagkamatod nga tao. So ako i-discuss ani ang pagkamatod nga pagka-Diyos ni Kristo. Kini si Kristo so wala pa siya mo pakita jud dinhi iyang giingnan si Juan nga Juan limpyuhi ang agyanan. So si Juan sa mga sinulat ni Juan wala niyang gisulat mao ang kuan ni Kristo. So si Juan miingon sa pagsugod nga ang pulong diha na. So ang pulong Dios. So sugdan ni Juan sa paglimpyo sa dalan naron si Kristo mahibuan nga siya Dios. So gisulti jud na ni Juan sa iyang mga sulat nga ang pulong Dios. So ang pulong napakatao. So kinsa man nga pulong nga alihan ni Juan mao na si Kristo ay ang pagka-Dios. So mabasa nato sa Isaias 9 kapitulo versikulo 6 nga mingon diri ang malamong magtatambag amahan nga way sugdan prinsipe sa sumaw ni sa gipasabot diri pud sa Lucas 2:11 gingon diri nga karong gabi una mataw sa lungsod ni David ang inyong manluluwas. So ang nagpasabot ani ang gipasabot jud ani si Kristo ang Dios. So ang Santa Iglesia Katolika nagtudlo man nga si Kristo mao ikaduhang persona Santissima Trinidad. So ikaduhang persona. So si Kristo ikaduhang persona kay tulo man ka persona, si Kristo mo ikaduhang persona. So nagpasabot diri nga gani si Kristo minguman nga sa Juan 10:30 minguman si Kristo nga ako nga amahan usara. So nagpasabot nga si Kristo ang amahan usara. So ang pagka-Diyos nila usara. Unya diri pod sa Hebreo 1:8 ang amahan mingon pagayud ni nga ang imong trono o Dios mulungtad hangtod sa kaangturan. So ato ang amahan mi-introduce pod nga si Kristo Dios. So ang si Kristo ni-introduce nga mingon nga akong amahan usara. So Dios ang pagka-Dios ni Kristo gikan sa amahan.
So di na nato na i-discuss na ngayang pagkatao kay ang iyang pagkatinod nga tao, matod nga tao gikan ni Maria. So ang ako lang i-discuss diri ang pagka Diyos ni Kristo. So nganong mang dirita sa mga milagro ni Kristo. Kay mingo man si Kristo sa Mateo 11:4 ngadto sa 5, iya manggingnan ng mga tao. Pamauli kamo og sultihin ninyo si Juan sa inyong nakita og nadungog. Diin ang mga bakol, mga bungol nakadungog, atong mga bakol nakalakaw naman. So ngano mangiingnan man ni Kristo ang katong mga tao nga pamauli kamo o sultihin ninyo si Juan sa inyong nadungog o nakita. Sa ato katong mga tao nga murag wa siya mutuo nga si Kristo Dios. Kay ngano mang patod pa man siya ni Juan nga si Juan nagtudlo naman daan nga sa kaningon ko si Kristo nga Juan, limpyuhi ang akong dalan. So ang nagpasabutan na kung si Kristo moabot na, sumailhan na siya. So nga naman itong gingnan man to ni Kristo kadto mga tao nga pamauli kamo ug sultihin ninyo si Juan nga sa inyong nakitang nadungog. Sa ato pagkatong tawa na wa jud tumutuo. Wa tumutuo nga si Kristo Dios kay gani nanay mga milagro giyang gipakita. So nagduwa-duwa gyapon wa siya mutuo. So sa ato panay laing grupo nga wa jud mutuo nga si Kristo Dios. So unsa naman pag nasa na mabasa nato sa Salmo 91 diri sa bersikulo 14 nga niingon man nga ang Dios yung mingon nga luwason ko kadtong nahigugma kanako panalitdan ko kadtong miila sa akong ngalan unya kana sila nga wa jud mo ila nga si Kristo Dios. Di sa ato pa bakak na nang gisuwat na sa Salmo, bakak na sa Biblia. So kana mga tao naa jud tao nga wa mutuo ni Kristo nga Dios. So ang gingod ko ni Kristo nga limpyuhi ang kuan kanang limpyuhi akong dalan nga si Kristo mailan siya. Kana sila kanang uban bitaw nga di lang maminaw, kanang mura bitaw wala sila mag paduol sa simbahan mo nang murag wa sila kahibaw nga mao na si Kristo. Kasagaran gud kanang di mo dulog si simbahan, di mo simba, wa kay gila ni Kristo. Bisa gani sa usa lang ka semana, usa lang ka oras ang gipasabot nga bisa lang mo paduol mo minaw sa pulong sa Ginoo. Usa ra ka semana, usa ra ka oras ang gihangyo, di gani mo paduol sa simbahan. So unsa ang pagkailang nga si Kristo Dios? Unsa ang iyang mga milagro nga gipang pakita suwa nila makita kay di man mo buan god sa mga pulong sa Ginoo di maminaw. So naajoy di mo to sa nga si Kristo Dios. So unsa naman nga mabasa man jud nato nga si Kristo Dios nga si Juan gibalik-balik man jud ni Juan nga mingon nga ang pulong diha na ang pulong Dios ang pulong nahimong tao na wa may lain ang lusot na si Kristo man mao nay lusot sa ni Juan sa iyang mga sulat. Sumao tong nakasab-an si Juan ni Kristo nga gingnan Juan nga nung giyon sa maniw pagtulo Juan nga wa man mutuo sila sa so nagpalusot na lang pod si Juan ngayon nga Ginoo nanundog na sila sa Juan nangupya na sa mga Biblia wa na sila mag Juan yun ang ilarang na agtan katulad pagka tao ni Kristo wa na magsugod nga ang pulong diha gani si Tomas nga na Juan yun siya madwa-duhaon sa Mateo 20:28 nga niingon nga nakaingon yun si Mateo si Tomas nga Ginoo ko Diyos ko. So sa iyang pagka madwa-duhaon nagpakita na Diyos si Kristo nga sa iyang pagka Diyos. So murag wa katingog si Tomas niingon dyan si Tomas nga Juan kung Ginoo ko Diyos ko naka-ila dyan si Tomas. Pero ka nang uban nga bisa pag nagsubaybay sa Biblia si Tomas Absinos man dos Tomas moto nga wa sa makakita pag anak ni Kristo. So ka nang uban nga nanundog na sa mga sulat sa Katoliko gilaktawan nila wa sila moto nga si Kristo Dios. Nga mabasa man jud nato diri sa
Hebreo Kapitulo 1, versikulo 8 nga miingon man jud siya nga ako nga akong amahan. Sa Juan 10:30 miingon man jud siya nga ako nga akong amahan usa ra. So Diyos man ang amahan. So siyempre si Kristo Diyos po. Unya diri po sa Hebreo 1:8 gani ang amahan miingon man jud. Ang amahan jud miingon nga ang imong trono o Diyos. Gi-introduce pa jud sa amahan. So naa jud tao nga di jud buto nga si Kristo Diyos. So di isla maapelan ni nga giingon sa Salmo nga luwason ko kadtong nahigugma kanako. Unya panalikdan ko kadtong miila sa akong ngalan. So di isla maapelan ng pagluwas kay wa man isla mo ila nga si Kristo Diyos. So bisan gamay lang akong paambit ninyo, pero ako lang pasabutan nga si Kristo Diyos. Kay ato yung mabasa diri sa bisan gani diri sa Lucas 11:2 nga ningo man jud nga karong gabion na matao ang inyong Ginoong Diyos nga manluluwas. Naa man jud ni masuwat man jud sa Biblia, pero ngano naa jud mga naa man jud grupo nato nga wa jud mo to nga si Kristo Diyos. Kaya lang ituuhan tao raman jud. So dapat na magbasa-basa di nila laktawan kung magsuwat sila mga gikan verse sa mga Biblia kay kana sila na para man nanondog naman Biblia sa Katoliko. So ako lang kuan nga kuan ba kanang naman sa Biblia nga si Kristo Dios. So ato lang pong tahoron nga si Kristo Dios di na to yagaan na magawa madungong nako mo na inyong Dios mamatay niya gilansang Dios din na. So yaga bitaw. So kana nagpakita ra man siya nga kanang kuan ba nga ang Dios gugma magpaubos. So hinaot ko nga masabtan ko ninyo nga maoro man ako kan sa i-discuss nga ang si Kristo Dios. Salamat. Salamat Brad. Amen sa imong pagpasabot sa tema nga si Kristo Dios. Kay si Kristo na may duha ka kaniya pagka-Dios o pagkatao. O niya, malagi na nga minsan nga ano yun ang mga gigso na itong nga di mo to si Kristo Dios. Kaya lagi ka noon, namatay, gilansang kung namatay, nabaday Dios mamatay. Inood na, ang iyang pagka-Dios di yun mamatay. Kay naama po'y pagkatao, di, ang iyang pagkatao may namatay, ang pagka-Dios di mamatay. Kaya di sulog man siya sa tawhanon nga kinaiya. O nagay klaro kayo nga mabasa nga si Kristo niangkon gud nga siya Dios asan napita na sa Mateo 4:7. Si Jesus gitintal ni Satanas dito sa dito sa ibabaw sa templo. Niingon Satanas, nakita mo ba ng tanang gingharian? Ako na ihatag nimo ni Satanas, ako na ihatag kanimo basta muluhod og musimba ka kanako. Unsa gingon Hesus Kristo? Nag-ingon ang kasulatan, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Perten ako ang Dios. Ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Sa to pa si Kristo ni angkon nga siya Dios. Kay mao may gitintal. Mana nga sayop jud ang tao nga wa mo ila ni Hesus Kristo nga usa ka Dios. O mao kato ang tema sa pagka-Dios ni Hesus Kristo o karon atong isunod ang katapusan nga kinsa apot rin no? Ang sunod nga mamulong nga mao si Ronito Carcalias sa Kiopsi CFD nga gikan sa
kalye ang iyang tema karon bahin sa Biblia. Tradisyon. O darape ang microphone. Maayong buntag kanatong tanan mga igsoon ko diha ni Kristo. Di akong ipaabot ninyo bahin sa usa ka tema kun unsa ang Biblia, tradisyon. Kay kita sige lang tagdadag Biblia apan wala tama sayod kung kining Biblia igo na baning makaluwas kanato o aron atong masabtan akong pagasugdan mga kaigsunan ko ni Kristo. Duha ang tinubdan nga gibasihan sa doktrina sa simbahang Katoliko. Duha ang atong tinubdan. Unsa man ni? Biblia o tradisyon. O kining Biblia o tradisyon paghubaron kini sa magisterium. Kining magisterium mao ni ang mga Santo Papa, mga kaobispuhan diha sa atong simbahan. Ang pulong sa Dios nakarga sa duha, Biblia o tradisyon. Busa ang Biblia o tradisyon atong gihatagan og managsamang pagtuo o pagtahod mga kaigsunan ko. Ang pulong Biblia mao ang koleksyon sa balaang kasulatan nga gilambyagan sa Espiritu Santo o gilangkuban sa daan og bag-ong testamento. Ang daang testamento nasulat sa pinulungang Hebreo o Grego sa wala pa mataw si Kristo. Ang bag-ong testamento nasulat panahon sa Grego human pagsaka ni Kristo sa langit. Adunay 73 kalibro nga original nga hubad sa Biblia. Ang Latino Vulgata ni Saint Jerome ginusad diha sa Germany niadtong tuig 404 AD. Kini adunay 46 kalibro sa daang tugon o 27 kalibro sa bag-ong testamento. Sa ato pa hitutali siya og 73 kalibro. Apan ang amahan sa mga Protestantismo nga si Martin Luther usa ka rebeling pare iyang gilangkat ang 7 ka libro sa atong Biblia. Nahimo na lang ang ilang libro og 66 kabuok ka libro. Nya ato bayang mabasa diha sa Gipadayag 22 kapitulo 22:19 miingon ang magakuha sa bahin niining bahasa huna pagakuhaan sa Dios ang bahin sa iyang kahoy ug ang balaang ug ang kinabuhi ug sa balaang syudad. Sa ato pa di linta angay kuhaan kanang Biblia nga gihimo sa mga Katoliko. Kaya ang Biblia ang Katoliko may nag-compile sa Biblia. Kanang mga Protestante ato mga katbang nga dili Katoliko kana sila igo na sila migamit sa hinimo nga Biblia sa Katoliko. Dako ta og kapasakaran nga ang simbahang Katoliko mao gayon ang nag-compile sa Biblia. Kung naamoy mga pangutana unya o naglibog ng inyong mga ulo unsay na ipangutana unya sa open forum katungod kay andaming manubag. Dayon ari ta maghisgot sa tradisyon kay duha may atong duha may atong gipasihan duha atong doktrina duha atong Biblia o tradisyon. Ako na pong ipasabot ang tradisyon. Kining tradisyon di man mahimo kung Biblia ra atong turuan, nguya way tradisyon. Kay ang Biblia dili man igo nga makapaluwas sa tao. Kay sa unang panahon sa wala pa makumpile ang Biblia, binaba gyud ang mga pulong. Tradisyon mao ang binaba nga panudlo sa mga wali sa apostoles o gipreserbar sa simbahan latas sa kasaysayan. Mao ni ang tradisyon. Ang tradisyon mao ang doktrina nga gitudlo ni Kristo ug sa Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles
na ipasa ngadto sa mga church fathers o represerbar sa simbahan latas sa kasaysayan hangtod kanato karon. Church fathers ato pa ang church fathers mga balaang tao sa unang panahon nga nakadawat sa tradisyon sa mga apostolis o sila nabuhi sa unang 700 ka mga tuig kasaysayan sa simbahan. Atong mabasa diha sa 2 Tesalonica Kapitulo 2 versikulo 15. Matod pa diha, barugi ang tradisyon nga among gitudlo pinaagi sa wali o sa sulat. Sa ito pa, dili di ay sulat o Biblia lamang ang atong tuhuan na agi tradisyon. Kaya matod pa diha sa 2 Kapitulo 1 versikulo 12, miangkot si San Juan nga daghan ang iyang gitudlo nga wala ipaagi og sulat. Mao katong mga binaba, mga pulong, mga tradisyon. Ato pong mabasa diya sa Juan Kapitulo 21 versikulo 25, daghang wala isulat kay dili paigo ang kalibutan nga kasudlan sa mga sinulat. Juan 20:30, lakip ang daghang mga milagro wala makatudlo. Kausap ka na to o wala na masulat. Ang tradisyon mga igsoon sa mga Hudiyo pasapasa sa kaliwatan sa binaba nga pulong. Ato mapasa din sa Isaias Kapitulo 59 versikulo 21. 2 Timoteo 1:13, sunda ang matuod nga pagtulunan nga gitulo ko kanimo nagpasabot sa wali o tradisyon nga daan nang nadawat bisan sa wala pay nasulat nga pag-ong testamento. Karon mga igsoon, ako ipasabot kung unsa ang magisterium. Ang magisterium mao ni ang Santo Papa o ang tanang obispo nga Katoliko. Ang magisterium mao ang katapusang muhukom sa mga panagsumpaki sa doktrina ug mao'y mapakanaog sa matuod na interpretasyon sa Biblia o tradisyon. Matod pa diha sa Lucas 10:16, ang mamati kanila namati kang Kristo. Atong basahon sa Lucas 10:16 ang hulog. Lucas 10:16. Unya mingon siya sa iyang mga tinun-an. Ang mamati kaninyo, mamati kanako. Og ang magsalikway kaninyo, magsalikway kanako. Og ang magsalikway kanako, magsalikway kaniya nga nagsugo kanako. Og ang saad ni Kristo, og ang saad ni Kristo diha sa Mateo Kapitulo 16:19, mingon siya ngadto ni Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot dito sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. Sa tupa ang gitagaan ng dakong katungod ang mga Katoliko ug ang mga Santo Papa. Mao'y gitagaan o dakong katungod sa paghubad sa Biblia tradisyon. Ang mahubad niya na mo ang magisterium, mga Santo Papa o kabispuhan. O ato sa mabasa niya sa 1 Timoteo 3:15, ang simbahan mao'y haligi ug ang sukaranan sa kamotoran. Atong basahon na 1 Timoteo 3:15.
Ay ba itong tiniyay ba? Nena. Una Timoteo 3:15. Apan kung malangan ako, kining sulata mao'y magtudlo kanimo kung unsaon nato pag kinabuhi diha sa balay sa Dios. Kanang balaya mao ang simbahan sa buhi nga Dios, ang haligi ug ang sugaranan sa kamatuoran. Daghang salamat o mayong buntag. Salamat pre sa imong pagpasabot diha sa kasaysayan o Biblia. Tinood na nga importante kaayo dahil ang tradisyon. Kining Biblia usa din sa tradisyon apan doon na pa'y mga tradisyon nga wa masuwat sa Biblia may gipasabot sa tradisyon. Mabitaw lagi na nga kung gisuwat pa kuno sa Ginoo ang tanang pong nga gibuhian sa atong Ginoo di gyud mo arang sa tibuok kalibutan ang iyang mga sinulat. Muna nga importante gihapon ang mga tradisyon kay ang uban gud natong mga kaigsunan Bible alone Roman Biblia ra ang ilang gisaligan sa kaluwasan. Kunya kun mao na nga di sila motuo sa tradisyon unsa man ni nato pag pasabot nga ang nagsuwat sa Biblia ang nagsuwat sa Biblia man masuwat sa Biblia sa to pa di tamuto sa nagbuhat o nagsuwat sa Biblia kay di man tamuto og tradisyon. Ang nagsuwat sa Biblia kanang umuna nga nagpahimos ta sa Biblia jadi tamuto sa nagsuwat parehara ta na nakaglubi nga sige tang pangupra sa punuan kung wa takahibaw kisay tag iya. Mana nga kinahanglan gyud ka ato ng susihon kinsay nagbuhat nag-compile sa Biblia aron nga kana atong tuuhan. Lisod magkayo ato ipatuo ang Biblia unsa wa takahibaw kisay nag-compile. Mana nga importante ang tradisyon. Bisan kini galing Biblia, moingon nga ang Biblia may number 1 nga paagi sa kaluwasan, ako di kumutuo. Nga naman, doon ay daghan nga mga nahimos ang mga apostoles nga wa pa'y Biblia, wa pa masuwat. Sa to pa, di jud igo nga ang Biblia may sukaranan sa kaluwasan. Kay daghan sa itong mga kaigsunan po nga di makabasa. Mara nga ang Biblia kung mga itong saligan alang sa atong kaluwasan giingon man sa atong Ginoo gisugo man ang mga apostoles sa Ginoo nga panglakaw kamo iwali ang mayong balita o bunyagi sila sa ngalan sa man sa anak o sa Espiritu Santo. Ang pangutana diha kay Biblia magkatong saligan muwali ba ang Biblia? Kay Biblia man ka atong saligan, ang Biblia may atong paminawon kay Biblia may atong saligan. Kanang pagbunyag, mubunyag ba ang Biblia? Kay Biblia man saligan, dili mubunyag ang Biblia. Ang mga kaparian may bubunyag. Mao na nga di ta maingon nga naa sa Biblia ang kaluwasan. Na kaluwasan pero dunay mga butang nga di mahimos sa Biblia. Kay ang pagwali di mahimo sa Biblia, ang pagbunyag di mahimo sa Biblia.
kanang mga pagkumpisal, kanang mga doktrina na di na may Biblia pero na ay pamaagi nga na sa Biblia nga may pabuhat. Mana nga mo ti pasabot sa tradisyon nga mihatag sa tradisyon o sa Biblia. O karon ato isunod tradisyon katapusan nga mamumulong si Brad Trino Bautista usa ka Yopsi, le minister. Ha? Okay, sorry. Alay ka? Awan na? Atong ihatag sa atong presidente, Brad Edgar. Atong ihatag ang iyang pahimugat nga ipasabot sa tanan nga namulong dire o siya usab ang mutubag kundo na mo'y mga pangutana. Bisan kung mauwa mo mangutana, isuat lang ninyo sa papel. O niya, kami nalay mo basa. Isuat sa papel, kay kami mo basa. O mauwa mo mangutana dire. Niya, atong ihatag ni Brad Edgar, ang pagpasabot o ang pagtubag sa mga pangutana. Niya, Brad. Okay, salamat mga kaigsunan sa inyong pagbarog sa inyong yandam nga mga tema alang sa itong mga igsoon karon nga niya dinis merkado. So salamat kayo ninyo nga nagatuman mo sa inyong obligasyon sa atong misyon isip mga alagad sa simbahan. So salamat tayo, no? Salamat tayo sa mga donors. May mga quality human ini nga mo ang gihimo karon doon natay paniod to sa ato pagkanon kay dili man mabuhi ang tao sa kanang naay pulong lamang kung dili sa matagpan usab. Asa man mabasa bro? Na sa Mateo 4:4 dili mabuhi ang tao sa matagpulong lamang kung dili sa matagpan usab. So sige tagwali dire, agot mo magyud ta. Wala nga doon ay gianda po dire sa lamesa, nay saging, nay balanghoy, napoy kinilaw, napoy Sprite, Sprite. So inani ang mga alagad sa Dios. Mabuhi gyud kay na kumpleto pulong sa Dios o pagkaon alang sa lawas. Kay duha mo guni kamatang ang tao, lawas ug kalag. Asa na mabasa Brad? Nga ang tao dunay duha kamatang, lawas ug kalag. Na Mateo 10:28. Ayaw kahadlok sa mapatay sa lawas, apan dili makapatay sa kalag. Muna ang tao kung mamatay, masiparit ang lawas ug kalag. Ang iyang lawas matos minteryo, ang iyang kalag kung maayong binuhatan, matubang sa Diyos. Asa mo na mabasa? Na nasa Ecclesiastes, Kapitulo 12, versikulo 7. Mula karon nagawa ipaambit ninyo mga kaigsunan, ang atong obligasyon nga din kita mo hatag gayud og halad alang sa simbahan. Kaya sa unang panahon sa mga Judaism, stricto kayo sila sa gitawag og tithes or ikapulo na nagpasabot og 10%. Grabe kay stricto sila, kinahanglan nga ang mga sakop sa katilingban sa Dios muadto gyud sa templo og kinahanglan siya mohatag og halad, gawa sa halad 10%. So muna nga ang Biblia nagtugaan na to niana nasa Malakias 3:8 ngadto sa 10 dad-a ang ikapulo ngadto sa templo. So mao kana ang ilaha kaniadto. Obligado gyud sila nga mohatag og 10% sa abot. Kung nagbinulan ka og 10,000, pila ang imong 10% ihatag sa simbahan? 1,000. So inanana kung 10,000 ang imong bulan. Kung ato na istiktohon karon,
Kaya na siguro magbagulbo, no? 10%. Pero salamat sa Diyos, kay sa mga Kristiyanos, huwag yun kipugos ang 10%. O sa may pangayo sa Kristiyanos, love percent. Kanabang mahatag ta nga sibo sa atong gugma nga wa ta mapugos. Kaya matod pa sa Ginoo nga nagingon, ihatag sa Dios ang iya sa Dios, ihatag sa emperador ang iya sa emperador. Ato na mabasa sa Mateo 22, 18 at 21. Kaya pasabot, muhalad ta sa simbahan, muhatag po ta sa gobyerno. O sa may ibang pasabot na, buhis. Sa atong pagkalumulupyo, isip katilingban, muhatag usab di ay kita og buhis sa gobyerno. Ug unsa man ang mga kabtangan nga naa kanato, yuta, panimalay, muhatag ta og buhis. Kay ba man ay gusto sa Ginoo? Sa gobyerno magbuhis. Sa simbahan muhalad. Mao kana. Pero wala na tong 10%. Wala na. Halad na subay sa gugma diin kita mobalik paghatag sa Dios tungod kay ang Dios kay kita nakadawat man og mga butang, nakadawat man o mga panginahanglan gikan sa itong mga pag-ampo sa Dios. So mobalik usab kita ngadto sa Dios. Sa unang panahon di abi tay kuan halad tali ni Abel og ni Cain. Kisa yung unang mihalad si Abel og si Cain. Nana sa Genesis 4 versikulo 4, mihalad si Cain og Abel. Si Abel kanang magbalantay sa karnero, mga mananap. O sa mayang hihalad, mga mananap sad. Mga maayo kaayo nga mga kanang buwan, mananap, dili lang mga masakiton. Tungod kay Ginoo man ang iyang ihalaran, ang pinakamaayong nga mananap, pinakamaayong karnero ang iyang ihalad. Sa to pa, ang si Cain pod kay mag-uuma man o sa mayang ihalad, abot pod sa iyang uma. So mao kana nga ug asa tadapita ug unsay atong mga panginabuhi, mao po nay atong ibalik ngadto sa Ginoo. Halad. Asam na dada sa simbahan. Panalita na kay saging. Magdakan to sa simbahan kada adlong Domingo. Kay naman na sa unang Korinto, Kapitulo 16:2, nga kinalang magdala kitag halad sa simbahan. Ang halad nato sa simbahan, dunay tulong ka matang. Ang upat. O sa mali, pinansyal. Muhalad tag mga kwarta para sa simbahan. Para sa mga kwarta, para na ibayad sa mga kurente, ibayad sa tanang mga maintenance sa building, o ganang na ay pagkaon sa pare, o para sweldo po anang mga naglihok sa simbahan. So mga pinansyal. Jadi man pwede o magdamog saging dito, ihatag atong mga naglihok sa simbahan, di mo na saging, pinansyal yun. So, kung magdamog saging, pwede hapon. Magdamog saging dito o sa kabulig. Kaya mukhaon man natong pare o saging. Kanang mga naglihok diha. Mukhaon ka po nagsaging. Muna nga, magdala ta dito. O halad para sa simbahan. Kwarta, mga pagkaon, o sa pa. O ang simbahan magpatawag o ganang na ay voluntaryo, mo-voluntaryo ta. Kung pananglitan dunay gubunon, kay dunay ayuhon, muhalad ta og mga materyales. Kay naman na sa Biblia. O asa man ang mabasa? Nana sa Giyo 1:11. Ningon ang Ginoo. Makahimo ba dahil kamo pagpuyo sa mga manindot nga balay, apan guba ang akong templo.
Sa ato ba, dili gusto ang Ginoo nga magpuyutag nindot nga balay samtang yang simbahan guba. Mo nagangpot ko sa butin kung mingon ang pare, so atong i-renovate ning maong lugar, kinahanglan nga mangayo ta o mga suporta sa parokyano, ayaw mo pagdumili kay biblical ba na? Nana sa Biblia. Nana sa Biblia, mga higala, nasa Hageo, Kapitulo 1, uno nga to sa 11, halad materialis. Halad materials para sa simbahan. Exodo 25, uno nga to sa 9. Katong gipahimo nga simbahan kang Moses, kang Solomon. Si Solomon naghimo og simbahan gikan kadto sa mga halad sa katawhan. Muna dinhi sa tuwa sa parokya, kung dunay ayuhonon, di ta magdumili sa pagtabang, di ta magdumili sa paghatag. Muhalad ta, mo halad ta kwarta, pagkaon, kanang materialis o uban pa. Panalitan diya sa unang Korinto 10:1 kadto sa 3. Ang Ginoo nagbuot yun na kinahanglan kita maghalad og kwarta panahon sa misa. Si San Pablo nagulikta man og mga kwarta gikan sa nagkalaing simbahan matag adlong Domingo. So unsa may kuliktahon kung way muhalad? Muna kita mga Katoliko magdalatag halad bisag pila kay wa na pugsa sa Ginoo sama sa gihalad sa kanang biyuda. Ang biyuda diha sa Lucas 21:1 ngadto 4 mihalad og pinakagamay halad apan nakita sa Ginoo ang iyang halad kinasing-kasing ug mo'y gidawat sa Ginoo. Magunsa na po ng dako kay kaghalad, kaya dako pod kayo ang imuhang pagkwenta. Sige kag bagulbol, dako na kay kong natabang, dako na kay kong nadunit sa simbahan. Kaya wala ba ko makita og naa sa tong akong gidunit. Di ba? So dili na maayo. Muhatag ta sa Dios, dili na natong pangitaon. Muhalad ta sa Dios, dili na natong kuhaon. Muhatag og example. Dunay kasal special. Dunay kasal special. Usa bay may tabo. Muhatag silang dakong katidad ngadto sa tig-kuan og bulak, kanang tig-arrange og bulak. Usa may tabo ana. Kanang bulak giadorno diha sa simbahan, sa altar. Para asa man na? Para ipakita sa mga tao, dili na mo rason para imong ihalad sa Ginoo. Imong gihatag sa Dios, imong gihalaran ang Dios og bulak timaan sa imong pagmahal, timaan sa imong paghigugma sa Dios. Pero sa may nahitabo, ang mga bulak nga gibutang sa altar gikuhang balik. Nganong gikuhang balik? Sa rason kay adorno pa dito sa reception. May tabo na diha sa kasal. Nahinumdum ko sa kong amigo nga himo niya na. Lami kayo, nindot kayo ang dayan-dayan sa altar panahon sa kasal. Pero pag magkasal, nangawa ang mga buwak kay gida sa reception. Kaya ang resulta, gikan sa reception, gikuha na po ang mga bulak, gibalik ganito sa iyang parlor shop. Para sa ito, i-recycle na po ito. Himuon na po itong laing mga bulak ginagmay para na po ito ibaligya alang sa niadto sa menteryo. So ang bulak, kadaghan na halin. Di ba? Gikan sa Ginoo, imong gihalad sa Ginoo, imong gikuha, kay gibaligya nimo pagbalik. So sa lakto nga pagkasulti, wa ka mahigugma sa Ginoo. Yan naman, imong himong kabahin ang Ginoo sa imong negosyo. Imong ginegosyo ang Ginoo.
Kaya ang bulat nga para iya, imo bang gikuha o imong gibaligya, kadaghan pa na baligya. O kisa may naigo nini, wa ko mag tumong nini. Basta kaya naay nahitabo niya na. So muna mga kaigsoon ko ni Kristo, kung muhalad ta sa Ginoo, ayaw na pangitaan. Nahinumdum ko, dihay, kailang hingdonit sa simbahan, nangita sa iyang gidonit. Asa malagi itong ahong gidonit nga kanang floor mat. Wa malagi ko kakita sa floor mat ahong gidonit. Di ba? Og nasa itong floor mat, kaya wa man makita diya sa kuan, kanang naay saog, ayaw na kuan na. Ayaw na lang kasakit niya na. Nga wa makita ang imong gidonit. For the Lord naman to. Ug asa to gibutan sa Ginoo, wala kay labot ana kay dinalain mo. So ba na kaigsunan ko ni Kristo ha? Muhalad ta og mga bahandi ngadto sa simbahan. Og pinaka-importante nga halad mga higala, mao ang imong kaugalingon. Kinahanglan dad-on nimo ang imong kaugalingon, dili lamang ikaw, hasta imong tibuok pamilya. Ihalad ang imong mga anak sa Ginoo ngadto sa simbahan. Aron mahiusa siya sa Ginoo. Muna naging diha sa Roma Kapitulo 12, versikulo 1 ngadto sa 2, lawas ng paghalad, lawas o kalag, espiritu. Muna yung pinakanindot nga ihalad nato sa Ginoo. Magunsa ba ng imo nang ipada ang imong halad, oy mare, pare, dalhan ring sobre pare. Naay kuan, natay kanang naay si misa ros barangay. Dalhan na ring sobre, ikaw na lay daan ni mare. Kisa ba yung simba? Ang imo rang kwarta. Pero ikaw mismo mo gikinahanglan sa Ginoo nga moadto ka dito sa simbahan. Wa man ka moadto. Kisa may gustong balangit, ang imong kaugalingon o ang imong kwarta. Mo na makaigsunan ko ni Kristo nga kita dili lang kwarta ang atong dalhon sa simbahan, atong kaugalingon. Kita nang kayo karon nga mosimba, ipadara ang kwarta, tuwa sa balay ang tag-iyas kwarta. Kisa may mukalawat? Kisa may mukalawat sa lawas sa Ginoo kung di ka muadto, imo ring ipadara ang kwarta? Mula sa Roma Kapitulo 12, 1 sa 2, lawas ng paghalad, espirituhanong paghalad, importante ka na. Mo ka na mga kaigsunan ko ni Kristo. Mula dili na mo pod pahingon nga halad-halad na kita, kundi muhatag usab diay kita o mga pagkaon alang sa uban, labi na katong nagkinahanglan gyud katong way pagkaon. O gidungog gyud nga mo pagkampo. Di ay nagpadag pagkaon. Di lang nato hinganlan. So salamat kayo sister kay kananaay ninghatag ka sa mga alagad sa Dios. Kaya namin na sa 3:1, Kapitulo 1, versikulo 7 hanggang 8. Tabangan ta sila aron makaambit kita sa ilang panalangin. O sa kuno, kung mahatag mo sa mga nagwali sa pulong sa Ginoo, sa pinadala sa Dios, kung mutabang dahil kanila, makaambit dahil punta sa panalangin ng ilang madawat. Nga bisang tuod kung kami rin nagwali sa pulong sa Ginoo dire, yang igo ra pamong naminaw, o ya samtang naminaw mo, nakaunahuna mo og hatag og pagkaon, snacks sa mga nagwali, makaambit ay pud mo sa panalangin. Asa mabasa? Na sa 3:1, Kapitulo 1, 7 hanggang 8. Tabangan ta sila aron makaambit kita sa panalangin nga ilang madawat. O ina na. So salamat kayo sa inyong
mga kanang ay pagka manggihatagon. Pero di man di mga kaigsunan ha, kung muhalad ta sa simbahan, ayaw gino'y taon mo paghalad o kinawat. Maranayaw kayo ipahinomdom ninyo. Ayaw taon mo paghalad o kinawat. Kung nakabantay mo na kanang iniwang kanang ihalad kinawat, ayaw na lang. Kaya di ginadawaton sa Ginoo. Ha? Asa man na mabasa? Nada sa Malakias, Kapitulo 1, versikulo 13. Oh? Gidumtan ko ang ilang halad na kinawat. Tinod, kung halad ka kinawat, madawat na sa pare, kaya makahibaw pare nga kinawat na. Pero ang Ginoo nahibaw nga kinawat na, nasubok ang iyang kakuan, iyang una-una. Ha? Nasubok ang Ginoo. Kay mihalad ka og kinawat, unya ang ilang alagad nakakaon ng Ginoo kinawat. Sama ko na nang naay kuan, kanay kwarta panahon sa eleksyon, matod pa sa simbahan, usa ko na kanay kwarta nga kinawat, kay gikan ko na bungas korupsyon. Unya pagkahuman anang malagbutan lagi kay tingsimba naman tuwa pertindahan ng napay stapler to ubang kwarta. Ha? Di sa ito gikan to sa politiko. Ya, saman nahibaw, patang hibaw, kinawat pa itong di, bunga ba ito siya kahago. Basta kay sa mata sa simbahan, nakasa ang tao na mo dawat o kwarta gikan sa kananay politiko panahon sa eleksyon. Pero mao lagi, doon na may kitawan o Sacrament of Finance. Mabalik naman gihapon ta sa Dios, pinagis pangayong pasaylo. Inana lagi na itong kinabuhi. Kung di man gyud ang Ginoo matinga ako makasa ta pagbalik. Ha? Kay katong yan pagkamatay sa cross, di pa magyud tiigo nga makapasaylo sa atong personal nga sala. Kaya naibaw naman ang Ginoo nga bisan nagipakamatyan na niyang sala dito sa cross, gilukat matagikan sa atong pagkamakasasa, nasayod naman ang Ginoo na makasa gyapon ta. Mo nang iyang gitukod ang sakramento sa kumpisan. Kay panahon ko kita madasmag, makabangon kita pagbalik o mahimo kita gahapong anak sa Dios. So inana naman kaigsunan ko na ni Kristo nga tabangin ninyo ang nagalagad sa Dios, ang sa simbahan, importante. Buhat 2:44-45, ang mga Kristohanon, mga katauhan sa Dios, ilang ibaligya ang ilang mga kabtangan o ilang ihatag sa mga apostolis, giapod-apod sa mga apostolis. So, maunta na kanay ato ang buhaton, di ta magdumili pagtabang sa simbahan. Kay ang maayong mudumala sa simbahan, matod pa ni San Pablo diya sa unang Timoteo, Kapitulo 5:17, ang maayong mudumala takus sa doble nga suhol. Sa to ba, pilo-piloon ang suhol kung maayong mudumala. Pero dili mayong mudumala, dili na lang pilon, pero muhatag lagi hapon. Di na lang pilo-piloon. Pero kini ato ang pare dire, kini bagong nasay si Father Jomari Polo, bolo gabas. Nakainom-nom ko ni Father Jomari Polo sa diocese sa Tagbilaran. Dire Jomari gabas. So maayo po siya nga modumala, no? Ay lang mo ka taha sa tong paroko. Kay usahay ning pare basta pare daghang dili mo dool kay maikog mawaw. So kit ka mo ay mo kawaw. Kay ganahan ang pare kung ang parokyano magpaduol. Mo bitan na mga pare
wala na magsuot og kanang kuan, sutana kung maglakaw-lakaw ng merkado para dili ta mataha. Kay maglakaw-lakaw kasi magsutana, marong mataha kita. So mga makakaigsunan ko ni Kristo, sa gobyerno ayaw mo pagdumili maghatag og buhis kay usa na kapamatang sa pagtuman sa kabuton sa Ginoo. Buhis kita sa emperador o mohatag usab kita sa Dios. Unya kining niyang kuan diha sa tong paghatag, di ba nga doon ay bugti. Usa may bugti ni matod pa sa Abdias 1:15, kung gamay ra ang imong ihatag, gamay raw sab ang imong madawat. Usa ko no? Kung gamay ra ang imong ihalad, gamay raw sab ang imong madawat. Usa may madawat animo? Kanang panalangin. Ha? Dunay dakong panalangin nga ihatag sa Ginoo sa usa ka tawong manghihatagon sa Dios. Ha? Matod pa diri sa 2 Corinto 9:6, ang nagpugas og diutay mag-ani og diutay. Tama bitaw no? Pagpugas ko no og ganang naay gamay ra nga puksanan. Gamay ra pod ang imong ma-ani. Pag dako kag puksanan, daghan po kag maani. Pag pasabot ani, kung hatag ka sa Dios og dako po nang madawat nga panalangin, pilo-piloon para sa Ginoo. Oh. Ngani itong kuan pagkat natao si Jesus dito sa Bethlehem, o sa may gihalad sa mga hari, bulawan, insinso, mira. 5 kana? Bulawan, insinso, mira. Mga nindot kayo mga halad. Kadalang bulawan, kamo makaako kamo paghalad sa Dios o bulawan? Ha? Kaya mo may bulawan. So, muna makakaigsunan ka ni Kristo nga padayon kita sa atong pagsangyaw dinhi sa merkado, daghan pa kay tag-iskuta dinhi. Nga angay ninyong masabtan o angay ninyong makatuunan. O ginapunta nga kining panahon na doon na kamoy nakatuna din nga ang pagsugod sa atong programa kayon sabay kamatuoran. So, daghan karon ang nangutana, kung hain ang tinuod nga simbahan, ang ako ikabili ninyo ang Katoliko ragyod, ang tinuod nga simbahan nga gitukod sa atong Ginoo Jesucristo. Taniwala sa 50,000 ka mga pundok sa tinuuhan karon gikan ni Martin Luther. Pagbuwag ni Martin Luther, hindaghan ang mga religious organization, denominasyon, 50,000 na. Wa kay labot sa wa marehistro. Kanang ang gingon nga 50,000 ka mga grupo, rehistrado na. Katong wa maihap, katong wa marehistro. So daghan kayo mga kolorom pod nga nagdominar nga wala marehistro sa gobyerno. Munang ayaw mo pada anang mga scammer sa pagtuo. Ang pinakaabililhon kaayong ampingan nato hangtod sa pagbalik sa Ginoo mao ang atong pagtuo. Kay kini atong pagtuo mao nay muabli sa ganghaan sa langit. Mao na nga moingon mo ari ra mi diri kay maparihara ang Ginoo. Kini amo ang simbahan nagtuo mo pud mi Ginoo. Ha? Kung parihara, ngano nagtukod pa man si Kristo o Kristyanismo? Ngano may Judaismo? Kinaingon lang ang Ginoo, oy, magpasakob na lang tantan sa Judaism. Parihara man na, nagtuo naman ang Judaism o Ginoo. Di na lang tayo magtukod o Kristyanismo. Huwag yun na maingon ng Ginoo. Pero wag simbahan, wag kanang kuldinar. Wala magpudlo nga ang mga protestante di maluwas. Wa may ko na simbahan nga ang mga protestante walay kaluwasan. Wa magtudlo niya. Kaya naman, tungod kay si Kristo nag-ingon diya sa San Juan 10:16. Ano na ko'y mga karniro na wala nining torila?
Usa man ang toril. Kanang simbahan nga yang itukod. Wala ako, naadun ako yung mga karnero nga wala ni ining torila. Kabigon ko sila. Aron mahimong usa, diya lamang sa usa ka magbalantay. Kinsa may magbalantay? Si Jesus Christ. Wala nga gusto ang Ginoo nga ang mga Judaism, ang mga pagano, mahiusa lang diha sa Kristyanismo o simbahan. Ha? Mga Judaismo, mga pagano, gusto ang Ginoo nga mahiusa lang diha sa Kristyanismo. Kaya si Kristo mauman ang anak sa Dios nga magbubuhat sa kalibutan. Asa man ta mapasako? Matupad diha sa unang Korinto 1:10 kato sa 13. Nakabalita ko nga kamo nagkabigil-bingkil. Ang uban ngayon dapig ako ni Apolos, ang uban ngayon dapig ako ni Pedro, ang uban dapig ako ni Pablo, ang uban ngayon dapig ako ni Kristo. Ang uban ngayon dapig akong kibuloy. Ang uban ngayon dapig ako ni Eli Soriano. Dapig ako ni Felix Manalo. Mato pa ni San Pablo, gibunyagan ba day kamo sa ngalan ni Kibuloy? Gibunyagan ba day mo sa ngalan ni Felix Manalo? Kung ang bunyag inyong nadawat ngalan ni Felix Manalo, adto mo ni Felix Manalo pasakop. Kuya kaya ang bunyag ninyo, bunyag man ni Kristo. Yang along nga amo diha nagpasakop sa dili ka Kristong simbahan. So mana ba kay soda ko ni Kristo? Kung ang bunyag inyong nadawat ngalan ni Kristo, ari mo sa authority ni Kristo. Kaya ang simbahan Katoliko mao may gitahasan ni Kristo pagsangyaw sa tibuok kalibutan o sa pagpabunyag sa katawan. Mateo 28:19. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan o bunyagi sila. Ganong bunyagan? Kaya pa may bunyag. O ginamdami mga higala, sa tanan nga nabunyagan sa gitawag og valid baptism. Ha? Ang nabunyagan og valid baptism si Kristo nag-uban. Mateo 28:20. O ginomdome, ako mag-uban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Wala nga ang bunyag inyong nadawat invalid. Wa lay apil sa pasalig sa Ginoo nga magauban ako kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Muna siguruhan gyud ninyo ang bunyag nga na inyong nadawat, bunyag bala nga balido sa simbahan Katoliko o invalid ba nga bunyag. Kini ang lipay giila kini nga invalid ang ilang bunyag. Bisan ba Trinitarian gi-invalid sila. Nayuban nga Trinitarian balido. Yung CCP. Pero nganong gi-invalid man, doon ay mensahe gikan sa CBCP ngatong 2022 nga gi-invalid ang bunyag sa Aglipay. Gano man, tungod kay dili sila mo hatag o baptismal certificate sa ilang membro kung mobalik sa Katoliko. Mula nga makompormiso ang ilang membro kay mangayo o baptismal certificate, dili mo hatag. O yung requirements ba na siya? Ang simbahan Katoliko, di man po mo hatag, kaya man po sila mabalyagi. Mula nga bunyagan sa simbahan Katoliko o balik. Bisag na bunyagan na sila, bunyagan for the records. For the records. Kaya naman, requirements. Mula ka mo, maayo lang mo mamunyag. Pero mo ikahatag. O, naya kong mga kailan na problema sila. Kay baptismal certificate, dili mo hatag. Kaya naman, nimbalhin mga Katoliko. Pagbalhin sa Katoliko, nagpabunyag sa Katoliko. O, ngayon ba, magpabunyag, nangayaw dito, watag yun.
Muna nga ang simbahan Katoliko bunyag para lang sa iyang record o makadawat po siya o baptismal ang kanay confirmation o uban pang mga sakramento sa simbahan. So mo na mga rason. So ako na ibalik o ginat ko nga namoy nakatunan mga kahigalaan ko ni Kristo nga niya sa merkado tanang na maligyan ni og tanang na malit hinaut ko nga sa mubong nga panahon na amoy na katunan nito programa kayo sabay kamotoran akong ibalik sa kuang sa atong day pangutana dire bili lang nako naghisut man ka brad og bunyag kanang bunyag sa ngalan ni Jesus balido na o balid kay diha sa Mateo 28 ngadto sa 20 ang sugo sa tong Ginoo bunyagi sila sa ngalan sa mansanag sa Espiritu Santo sa tupa Trinity Trinitarian ang bunyag nagsugo sa tong Ginoo unya katong bunyag ni San Juan gingo do bunyagis gibunyagan ko ikaw sa ngalan ni Jesus di man Trinitarian ibalido to o valid. Okay, so ang bunyag ni Juan, kung lang to siya, kanang bunyag to alang sa paghinulson. Mga taong dagko na para to pag-andam sa katawhan sa Dios nga mudawat sa tinuod nga bunyag. So, matod pa sa kini ay Mateo Kapitulo 3 atong basahon diri mga kahigalaan. So, dahil sa Kapitulo 3, kining bunyag nga gihimo ni Kuan, maula nga Kuan. Mateo 3. Bro. Bato padre, sa bagita ni Juan nga may daghang mga Parisiyo, ipakita ninyo nga naghinulson na kamo sa inyong mga sala pinaagi sa buhat. So, okay mong tanawon dire sa Kuan, ako nagbunyag kaninyo sa 11 Kapitulo 11, versikulo 11, ako nagbunyag kaninyo pinagi sa tubig aron pagpakita nga naghinulsol ug bibiya kamo sa inyo mga sala. Apan ang mga nisunod kanako magbunyag kaninyo pinagi sa Espiritu Santo ug sa kalayo. Ug siya mas gamhanan kay kanako ug dili ako angay bisan kani ang pagbitbit siyang sandalyas. So kung mag-iskuta ka ng sacrament o baptism, si Kristo magyod ang nagtukod. So dito siya matawag og sakramento ang bunyag ni Juan. So ang balido nga bunyag mao katong musunod nga bunyag. Ang musunod nga bunyag kinsa man tong bunyag? Kinsa may nagtukod niadto? Nga bisan gali ang mga binunyagan ni San Juan bunyagan man usab. So bunyag sa Espiritu Santo o sa kalayo, kakisa man yung bunyag, mao ni ang bunyag ni Kristo. Mao ni ang sugo ni Kristo nga bisan kamo na bunyagan ni San Juan, pagabunyagan pa kamo pag-usab kining gitawag sakramentohanong bunyag nga si Kristo gyud mismo ang nagtukod o kini balido nga bunyag pinaagis formula bunyagi sila sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Mao na sa Mateo 28:19. So ang mga apostoles nabunyagan sila usab sa Espiritu Santo sa kalayo panahon sa Pentecost. Matod pa diya sa buhat 1:4 ayaw na kamo
pagbiya sa Jerusalem. Kung nataunan ninyo ang isa sa mga amahan nga mao ang Espiritu Santo. Sa 8, kung bukulsad na kaninyo ang Espiritu Santo, mahimo kamo akong mga saksi sugod sa Jerusalem, sa Judea, sa Samaria o sa tibok kalibutan. Sa ato pa, human sila nabunyagan, preparado na sila pagsangiyaw sa tibok kalibutan. So, sakramento ba to? Balido ba to? Kang Juan, hindi. Ang bunyag na balido ay ikaduha. Sakramentohanong bunyag na mo'y makapahimo na itong anak sa Diyos. Pagpapa sa salang panulundon, kung mahisakot kita sa lawas mistiko ni Kristo, kining simbahan ngayang itukod. So, invalid ba? Balido ba ang bunyag sa ngalan samahan? Sa ngalan ni Jesus? Ang tubag, dili. Usa na siya ka-invalid kung ang personal name ni Jesus mo gigamit, bunyagi sila. Ako nagabunyag kanimo sa ngalan ni Jesus. Dili na siya valid. Invalid na siya nga formula. Kaya ang gisugo sa Ginoo, bunyagi sila sa ngalan samahan, sa anak o Espiritu Santo. Sa ito pa, kung sumungol ka sa imong mama o suka, tuyo o asin, pila ka mo imong paliton? Suka, tuyo, asin. Tulo. Kung usaray imong paliton, kasi mahitabo, lintuman ka sugawa, huwag ka matuman. Sa ito pa, kay tulo may gayon sa Ginoo, bunyagi sila sa ngalan samahan sa anak ng Espiritu Santo, tulo po'y gamiton ni mo, kaya mo na sugo. Asin rin mong ipalit, pag-abot sa balay, nabunalan ka, nga naman, huwag ka matuman sa sugo. Kaya ang isugo, amahan, anak, Espiritu Santo. Pero, daghan bang namunyag kanyan to? Ginamit ang ngalan ni Jesus. Pero gibunyag ang usap. Ha? Diya sa Buhat, Kapitulo 8, 16, kato sa 7. Gibunyagan ni San Pablo usap ang nabunyagan sa ngalan ni Jesus. Asa mabasa? Buhat 8, 16, 17. Nabunyagan lamang sila sa ngalan ni Jesus. Busa, gibunyagan sila pag-usap. Kaya sa bunyag, katong bunyag nga gisugo sa Ginoo. Muna nga, pero ang Buhat 2:38 di na siya contradict sa Mateo 28:19. Kaya ang pangingon ni San Pablo, ang tasatagsa ka ninyo kinala maginulsol o magpabunyag sa ngalan ni Jesucristo, ripirado ka na sa authority kung gitugot sa tong Ginoo. Sa ngalan sa balaod, pagpabunyag mo. Abot mo sa ngalan ni Jesucristo, pagpabunyag mo. Sa pagi, diha sa simbahan, nagatagan niyang authority. Dili kay mo adto mo ito kang kibuloy, kay adto mo dito magpabunyag, kay ito ay bunyag to in the name of Jesus. Dili na mao. So mara na makatubag bro sa imuhang nindot umayong kapatana. Ug inyo nang nabati ang mga kamatuoran dinhi ning atong tulumanon. Kay usay-sabay kamatuoran. Ako lang hinaot nga daghang kamog lakatunan. Daghang salamat.